Teng. Bel. Go. Bel. Balik. Ha? Balik. Kenapa ba? Selamat. Yan yung lisog yun. Corn beef with repolyo. Kaang kanina. Tarong ko sa iloto yung ahak ni kaha. May pagkatimpla. Kaya timpla doon na daan. O siguro iti doon sumig daan, oy. Di ba siguro iti doon? Di rin sa... Saban? Musyot ba na itis manok? Emotion? Oh, si Muta tayo. Itis manok, no? Saya kalau si Muta iti ba ni? Ako naman, si Muta ka no, iti ba ni? Si Muta ka no? Suwayag si Mut? Ang ulit ko niya iris na na No, si Muta ka ni. Atay, di mo si Mut sumama tayo ka ba na tayo? Masig, di na ito. Ariana. Nih, kau kan pernah mati. Sigurado ba? Nih pernah sigurado ba? Ito ba ganyan na kan? Ano ta? Pagkora dito na pag-iisip dito. Sama tayo. Yo, what's up? May buntag sa tanan ng umaga. Another day, another life, another blessing na sa katong tanan, no? Oh. Ganiya day. Isod sa na dito ang Asa? Oh. Sige, miglalay sa iti. Ang iti ni pilit rin sa kong lubot ay. Tara ang bre pa, ang laban ang bre ko. Lagi siya, simo tayo ito. Okay. Ito siya naligo ko no kay ambot ginto gikang itiha to ni pilit mo sa kong lubot. Kaya kato gikan man no. Ay katawas mama. Sige ha misig himuot dira sa itiha. Simo tayo ito. Wali pusan ko ni. Yo bay gini ko no. Atod sa. Bago na makatay ng silingan na. Yamot dabas ko. Ay, nita. Tawo na si Danda. Sigara bro, ganyan na po si gamit na. Usa man daw. Ha? Pek. Nita. Tilame. Kana lang si kwenta ko ay tilame, pilay po ko tilame. Pila ko. Napilang skinit. Pila na 2 ka stick plus mark dyan usa. Tao, malabot. Pilan siya? Okay? Pilan siya? Bujulog ako upatanan. Darel 5 5 sa daog. Tarong ba? Lah, buta na gini semua to yoy. Oh, buta na kana moy. Butahan ka na moy, lansarin mo. Mana di ka kita? Ay, mangutang unta ko nya. Ay, salamat na sa lubar kita. Duha. Nay mo kauban no. Try mo kauban. Nang kauban mo ba? Dah. Dah, grabe. Wow, tika. Grabe kumao na. Mao na diyang tambok. Gabaan mo sa kaon. Double impact. Dami sa mga kaon mo sa libre. Mga kaon nga tag libre, alam niyo. Nawa na kapalit og skin dio, nagsignok to ko.
Pildi ka no. Kaya gikaon na. Ha? Okay ra ka man. Kana jud kawaton mo di maayo no. No. Kaniha ba? Naglibog jud ko gyud sa kato pag-abot sa iti dire sa kong dire. Nilapit akong lubot ba. Ngiti libang. Sige. Ibo. Ha? Kaiti. Kay Ha, simuta ka mo to, bawo pang ito. ayaw lang. Simuta ka ni. Kibaw ang baho. Simuta ba? Ay, di ko. Napalagi ba na? Baho eh, si Muton. Ah, si para sure ite bajog de, simuta ka. Di ko, bat. Ah. Sige na. Mali. Pinisan ba? Sa, Dali. di ba? Para sure lang jud ko ba nga ite gito na ipasong ka mo. Simuta ko no. Simuta ko no. Kadjut lang. Sige na. Di mangguna simuta. Ano magahan ba? Isa to? Sa panatayam kaya nun. Ang kamot ba? Murubang iti simuta ko natin. Ay. So ayan lang ano para ma-confirm ba iti bagay. Tino ka kadjut lang. Oy, bala ka. Ga simuta ko no ga. Simuta ko no ba bang iti? Sige na ba? Sige na. Oh. Sige na ga. Buta na no guys. Eh sa tubig ba? Ano naman? Ga, nagsipon ka ba? Simuta ko no ba bang iti? Simuta ko no ba? Simuta ko no. Ga ko no yay. Ay, simuta ba? Ano kang iti noon? Pasimutan ako, basin iti gino ba? Simuta ko. Dai, sipon ka? Pala daw simutan kamot ba bang iti? Murug bang iti? Sige daw ba? So ay daw ko no. No. Para ma-confirm ba og iti bigay sige daw ko no. Sige daw ko no. Ayun lang. Ah. Simuta ba? Sige na. Bawa de. Wala ko. Bawa gid no? Nah, muta balik. So, muta sa tanang karong adlaw mga gano. Diri ta matog sa atong hamak. Diri. Camping ta sa tuang sa mong balay deh, kilid diri sa diri. Kilid diri sa bintana. So, mo pa kay ko ka-recover sa iting ani pilit sa kong kamot no. Okay. Ana si mama nga ano ko na og makahikap ko kag mga inana nga iti. Paano ko na siya swerte? Kwarta ra ko na. Bawa po ng kurtaha. Para bawa din yung kurtaha gid. Mot lang swerte ba ka o di malas bro, minal ko mo di malas mo di malas mo tibuok mo ko ni pilit sa kong gan, re sa kong luyo sa kong short no. So nawat ko nga nalingaw mga gano. May tag swertehon man kita ta tinuod og tinuod mo nga swerte to. So mao sa tanang karong adlaw no, nawat ko nga makita pa yung balik kay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe sa YouTube channel no. Ito today Ganay TV and out. Bye.